Hola, mga amigo, mga amiga. Okay mo diha? Okay ra diri. So, kani. Video na pod. So, kani, isa na pod ka indicator nga pwede gyapon ninyo magamit. No? Magamit ninyo nga mudungag og confirmation sa inyong mga trading strategies. No? If buy ba ka or mo sell. So, ginatawag na to ning parabolic SAR. So, SAR is an abbreviation sa stop and reverse. So, i-add lang ninyo ni sa inyong indicator. Kabalo naman mo, o pa mo familiar, tanawa tong ato, di mo familiar sa trading view or saan pagkadog indicator, tanawa tong ato ang first video, no? Hinay lang tong audio, pero mas makabalo mo, mas mapamilyar mo sa ato ang saan paggamit na ito ang trading view. Okay. So, unsa dining SAR? So, pag ma-open na nimo ang SAR, na imo labas na kanyo. SAR. Unya, na ay mga dots. Makita nimo. Dot. Na. Kani po sa ubos. Napay dot sa ubos. So, simple lang kayo. Dot sa taas, dot sa ubos. Unsa man din na siya. So, ang dots, nag-signify na siya og trend. Di ba? Og i-review ninyo to, other videos po na to, pumunta na ako, napuntay trend structure, no? O walay gamit indicator, pero may balaan na to unsa ang trend. Pero kaning sa SAR, mas ma-confirm na to unsa ang trend. So, okay. Unsa din siyang mga dots. Kung ang dots nasa taas, unsay pasabot. Ug ang dots nasa ubos, unsa ang pasabot. Actually, di na dots cross ni. Tanawin mo na, cross. Tanawin mo na, sa settings, Naraw cross siya. Pili mo na imong area. Alright. Diba? Sab. Mo na. Pero mas gapatog, katulang sa cross. Na. So, pag once gani ang kaning mga dots or crosses naa sa taas, it means mo na ang atuang mo na ang atuang trend. Unsa may trend? Down trend. Okay? Gamit ta og regression from your top to your bottom. Yan. That's your trend. Okay? Trend. Man yung trend, no? So, pababa. Now, ang dots po di ay naa sa ubos, bottom, uptrend, no? Pataas. Uptrend. So, draw tag regression, top, your peak. Okay, price labas na. It means change trend na po. Right? Okay. Dito na to ni. Yeah, drawing tag trend from your peak. Dito lang ko mag-start. Peak to your okay, that's your trend, di ba? And then, tanaw to itong regression trend, saan siya pag-apply, sa pagbasa ninyo. No? And then, muna siya. So, unsaon na ito pagkabalungan mo reverse gamit ang SAR lang. SAR lang, hindi na ito magamit og other indicators of tools. Okay. SAR lang. Okay. So, let's say, kani current, no? Gani naman eh. So, pagbaba sa SAR, di ba? It means, pag duol na gani ning SAR sa imong candles, right? And mo form na siya og dots po dire or kaning SAR nimo, it means a sign of reversal na ang mahitabo. Hulaton nato kung ang candles or ang presyo aning candles nag-close above sa imuhang SAR. Let's say kani, ning duol siya, nag-form siya dire, ning baba pa siya. So, ingani nga case, pwede ka, the more na manggod na mas layo ang SAR, the more mas safe ka ani nga mo long or mo buy. Okay? I-review ninyo to ato ang support and resistance ug asa to. Additional lang ninyo mo. No? Pero, ug kaning SAR lang atong basihan,
Pag once mag-close dire, di ba? Nag-close ang price above, kani. Okay, kana imong entry for long nimo. Ba? Pag sa kaniya, nakakita kag ang SAR paduol. Pag close nimo, nara, presyo ni close, nara ang close. Okay, asa to imong entry? Nara imong entry. So, pila ka percent? Oh, na. Kana, pwede nimo pwede mo income mo. Naka-leverage ka or unsay mo ha, kana. Ana lang. Pero naman ta sa 5 minutes, mas dako ang imong potential profits pag naa ka sa higher time frame kay dako ang movement ato na mahitabo. So let's say kani, pag ang SAR naa sa taas, downtrend. Pag nanay mo form dots, di ba? Let's say kani, ninim form dots. Pero ning down gyapon siya samot, di ba? Pag duol niya dire, nagyapoy down, ning sumpay down. O let's say kani kay libog mag-choppy, choppy. Okay. Down, down, up, up. Asa nag-close ang presyo? Wala nag-close ang presyo above ani mo ha. So down gyapon ka. Na siya up, tora, down na. Unsa ang pinakalas nga gihimo sa ato ang SAR, PSAR, mag-PSAR og kupras. So kani sa to PSAR parabolic SAR mo ni ang last. So it means downtrend pa ta. Now, asa man ka mo entry? Asa imong entry? So dito ka sa imong previous SAR or the level of nimo, support and resistance nimo, diba? Kana na level of nakita ka sa SAR, kana nga SAR. O mo na imong entry of short. Na naman ang presyo diri, diba? Or kanina level or kanina level. Kay kani manggong mga SAR nimo, pwede pud na nimo value of price ba kung asa dapat ka magpresyo. So let's say uptrend na ka. Kapalit ka diri. Asa man ka mag trailing stop ug gunahan ka magsige og pasaka. Kumbaga, magsunod ang imong presyo ba? Mago na to ni discuss. Libog-libog pa na siya pero sige lang. Pwede ka kada dots, pwede na nimo trailing stop. Kumbaga, while ang price ga-move pataas, ang imuhang stop loss nimo gasunod pud siya based sa number of pips or ticks na imuhang or dollars sa bana gina-consider nimo nga baba pud na siya na gasunod siya sa imo. In case mo drop ang market og dali, instead na mag stop loss ka, napildi ka, ning stop na siya ang imuhang position kay na kuan ka na gain na siya, gaining stops ba? Or SG ba? Singapore, stop gains. So kana. So kani ang ato ang SAR. Again ngita tag SAR. SAR lang. Choppy mo market sa 5 minutes ba? Ayan, para makita na to og tarong. Ayan, reverse, Of course, pag makita nimo ang trend, siyempre focus on the trend, di ba? Focus imo ang trend mismo. Ayo na pagsigi og kana to. Ba? Ana. Di ba? So, reverse the retracement, downtrend, impulse, ba? Retrace, impulse, retrace, change of trend. Let's see. Ito sa start, trend and trend. Okay, pwede ka, you buy here. Di ba? If that's what you consider na trend. Then, pag pag form mo form ni dire, that's your trend for 15 minutes. So, kana. Your parabolics are subo na to. Sige nalibog. So, ang SAR, Sarge. So, nagadraw siya og dots or cross or lines or unsay mo ang setup diha.
above sa imuhang candles kung downtrend ta. Nagadraw siya o dots or lines or unsa ba na diha below sa imong candles kung uptrend sa kanaw, di ba? Kani nga trend, di ba? Ang presyo gikan diha pababa. Nya kani pod mo pa nimong trend, di ba? Diha pababa paana. Nya nagdraw na pod siya didto. Pasaka na pod, paana na pod. Nagdraw na pod siya pababa. Di ba? So kani pag daghan ni magdraw diha, it means mo na ang imuhang level of resistance or imuhang supply, and then kapag sa ubos mo ni imuhang level of support and your demand zone. Ana, ug makita nimo na best na siya tan-awon. So unta iskig sa atong ginagmay nga explanasyon nakasabot mo og answer. So i-try ninyo nigdungag sa inyong kung indicator type ka nga trader. So try og dungag kung ganahan baka, di ba? Again, entry ka for short pag naana ato ang trend reverse dire. And then entry ka for long if naana pod ato ang dots sa ubos. Sa karon, napata sa downtrend kaya ang atong latest is kani. Di ba? 15 minutes downtrend. Sa ato ang 5 minutes. Yeah, downtrend paghihapon. So kato, unta nasabtan, and then wala pa mo ka-subscribe, click ng subscribe diha o naka-i-comment nga idungag, i-comment lang nato diha, no? Tinabangay ta guys, tinabangay ta. Mao lang sa to karon. Babush.